Report! Si kani kongresista ako biko party list na mo nga fugitive Saldico ang karon nagtinguwag political asylum dito sa nasod sa France. Mao kini pamayag sa Malacañang kagapong adlaw. Kini human ang Philippine delegation dito sa Prague kumpirmar nga si Saldico wala na dito sa kustudiya sa SICA authorities. Matud pa ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro nga ang Department of Foreign Affairs ang nakadawat kinig kasaligan nga tinugan nga si Saldico ang adunay pending petition alang sa political asylum dito sa France. Matud pa ni Attorney Claire Castro nga siya nagangyo nga i-transfer ngadto og karon hana ubos sa jurisdiction sa French authorities. Laing nasud nun nga balita, narawagan karon si Senador Francis G. Escudero sa gobyerno gamiton ang 30 bilyon nga pundo gikan sa Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF aron makaprotektahan ang mga mag-uwabatok sa epekto sa El Nino o ang pagsaka sa presyo sa krudo sa kalibutan. Matod pa si Senador Escudero adunay 15 bilyon nga pundo nga gitagana alang sa other priority programs ubos sa Rice Tariffication Law nga pwede gamiton sa pitong programa sama sa dugang financial tabang o pautang sa mga para sa humay o mga proyekto sa irigasyon. Ipasalamat na sabi Senador Escudero nga dili igo ang panamtangan nga ayuda lamang kinahanglan usab kini iya o aniya ang mga dugang nga solusyon aron mapalig-on ang produksyon sa agrikultura o pagmatabangan ang mga mag-uuma nga makasugubang sa hulga sa hulaw o mahal nga lana samtang gisukda usab sa Department of Agriculture ang paghatag og 10 bilyon na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folks Program. Ialom ni nakadawat og 2,300 pesos matag mag-uuma o mangisa nga makaabot sa kapin na 4.7 milyones ka benepisaryo sa tibuok nasod. Gila usab sa Department of Agriculture nga kini nga ayuda usa lamang ka panamtangan nga tabang batok sa pagsaka sa mga presyo sa krudo nga nagpadayon usab ang ilang pagpangandam tungod sa posibleng pag-abot sa kusog nga El Nino karong tuiga. Sumala pas pag-asa adunay 79% nga posibilidad nga manglambo ang El Nino sa pagsugod sa bulan sa Hunyo karong tuiga o ginaumang nga magdala og taas nga panahon sa hulaw, kakulangan sa tubig sa irigasyon o pagkunhod sa produksyon sa humay ug mais. Busa giingon ni Senador Escudero na importante nga palig-on ang kapasidad sa mga mag-uuma aron makapangon o makapadayon ang produksyon aron mapadayon ang lig-on nga supply sa pagkaon bisan nga kalisod nga kahintang sa atong nasod nga Pilipino. Report! Ang Bureau of Internal Revenue or BIR ang gimanduan kini nga mupaygayon og mga tax audits sa Vice Presidente Sara Duterte o si Embana Attorney Manasseh Manscarpio taliwala sa impormasyon nga gipresentar dito sa impeachment hearings batok sa naasoy nga opisyal na nagkalabayang semana. Matud pa sa BIR ang ahensya gimanduan sa pag-issue og letters of authority nga mohimo kini tax audit sa nasampit nga mga opisyal. Ni padayon ang BIR nga ang maong kamanduan nga mag-issue og letter of authority na kabase kini sa third party information lakip na ang impormasyon nga nakuha gikan sa Anti-Money Laundering Council o sa gikan sa Ombudsman atol impormasyon nakuha atol sa maong hearing against BP Sara sa iyang impeachment case. Report!